presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello! Kumusta ka mo mga kasama, mga kagalaan? As we always say, a prayer, ano sa inyong ulagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner sa mga kudre, si Randy. Pagbumilaw sa Lex Pino. Uban, bro, kami magtiayon ba yung taon ini? Si Randy Tayad. Okay, ubos yung ulagad Kanginan. Again, Trifon Morales, always say a prayer. Importante ang itong pag-ampo. Una sa tanan, unahon tayo ng itong makagahom. Salamat kay Lord sa imong gihatag ka na mong grasya. Sa matang adlaw, ug sa mga imong grasya nga imong gihatag sa kanang magikan sa produkto. Sa SED Marketing, sama ning musunod, Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, and then Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, hatod ka nato sa SED Marketing. Tatak magaling. Okay. Bueno, kay sunan. Atong suwat tampo karon tong hatagan og pagtigano pinadaki ni sa usa ka lalaki nga mapatawag lang sangan nga Rogelio. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Rogelio. Matud pa, wag yun kuno'y aso nga makumkum. Bisan unsaon kuno nimog tago, mulusot gyud kunong aso. Mao ni akong asawa taon, mao ni akong problema. Pero anong na problema ko, ani, aron masabta ninyo akong sugilano, no, naniyo na ko pagsugod ang tanan, ha? Ang gugmang gibati ko. Ay, paitan kita na usay. Wala yung mahimo para malingaw. Magsige na ako. Ops, tag-anag kinsa ni? Oy, magitapugan akong mata. Tag-ana og kinsa ni? Way, kloklo diha. Gwapa og puti, hot, unya, lamig mo ago. Mia. Yes! Kano sa makabot? Karon pa! O ba? Ikaw kayo sa kasimana dito sa inyong probinsya. Oh, pero dala ay kay dito uy, ugwa ka babe. Ha? Wa man ko'y katandayan dito ko'y, wa ko'y magkakos inikatog, mo nga ni uli na lang ko. You mean say nga gimingaw sa kanako, babe? Siyempre, duha pa lang kani ko kaadlaw dito no, mura kong naa sa prisuhan nga ako ng usaway kauban. Ugin mo na yung mga siblings dito. Da, lahi ra gyud babe uy, ug naa ka. Unya, miliuli ka nga, wapang malubong si nanay ni mo? Ay, amo na lang gilubong gahapon uy. O nga naman, aron pa baka sa badong ilubong. Birnis pa man ron. Da, nahut na namig biskwit. Wala may ikapakon sa mga kanilar. Nangayo ito mong da kuya Alibio Isoto, si Raul, kay daghang itong biskwit sa ila. Sila Mga kring na sila? Bo, ni kring. Grabe sila kay mga tao dito, babe. Uy, ang mga silingan na mo dito, halos ka na buntag. Adto na sa tanan dito, kay adto mamainit. Ay, paita lagi. Libre man ang kape og biskwit dito. Uy, mura, pamahaw pa ni Udto Brihapon. Biskwit, purbida niya. Alkansi mo, uy. Ay, usa ka tarong biskwit, di maugmaan. Purbida, gilok no, dyan pag uli, wanay son. Walay so. Gigamit niya taro. Mauna ang taga-amo, paita lagi og naay mamatay. Ipalubong din ikaugma, uy. Mao ba? Oo, kay mahadlok ba sila nga mahurot ang limos para palit og biskwit og kape. Ang uban gani dito no, bisag wa pa mamatay, nagtinga pa. Ipalubong na lang diretso, uy. Ay, mga tagdungod. Ayos.
Hadlok mo kung ang mamatay nga basi ka ng ma-short kuno sila ba ang mga namatyan ba kay magamit na hinon ang limos para unta bayad sa lubong. Mao na wa pa gani namatay ilubong na lang. Unya limos, bubot si ito. Pre, Pre na to eh. O saan? Pre, nangita ni mo sa Johnny. Pre-purtun ka dito sa opisina, pre. Ha? Ano naman? Suko, pre? Primero pangutan na, wa man suko. Sa ikaduha, wa gihapon. Pagkaikato, murag suko man, pre. Ano mo, pre? Pasig kisapot, iganihar mo ito nangita ni mo. Dugay masad ka labot mo. Ako, na mo gilakaw akong misis taon. Importante kayo, mga late ko gamay taon. Na, pasapot tala ito, sir. Musabot na to. Sige, pre. Ako riyon sa iyong opisina. Gaya, pre. Pre. Sige, pre. Luka, ay. Torpida, sakit uyog sir ako. Kulbaan ko na. Bahala na. Ako nga tuon sa iyong opisina. Sir. Good morning, sir. Oh, kaya ni mo, God. Siyempre, oras siya mo duty. Alas 8, sir. Unya, saan naman ang oras, ha? Ako, sir, sorry kayo, napabugilak ka si Mrs. Importante kayo. Pero no, wag mo ko diri, sir. Nga maliit ko gamay. Wag nga de sila masulti ni mo. Wa, pero sige lang. Di na importante. Ang hita ko ni mo, kay doon ako ipatrabaho din mo dito sa kauluhan. Sa Manila, sir? Oo, kay doon ay problema dito. Ug ikaw ra ang makatabang nila dito. Nanawag mo na ko akong sister's company sa kauluhan kung wa ba kuno tay tao dire nga expert nga kamao sa mga electronics. Dili ba IT maga? Dili sir, electronics ako sir, pero daghan sa kong nagian nga mga problema. Kung basihan lang sa experience sir, makahimo ko sa unsay mga problema, bahin sa computer. Sige lang. Padaat ka dito. Mustay ka dito usa ka semana. All expenses, kumpanya na ha. Imong kaon, nga gamay ng allowance, na panggasto ni mo ito kung nakay mga palitonon. Kinalang mo larga na kaugma. Sugator ka dito sa Manila. Busa pangandam kay ugma na. Mularga na ka. Gilukat na nagagdaan og ticket. Okay? Okay. Ugma dayon di ko mularga, sir. Kalitan ko gisulti sa mga manager taon. Ay nga plargahon ay ko kaugma sa Manila. Ugma ra ba dayon kunong adlaw? Unya na bala ka ko kay nga akong asawa tayon. Sir ko sa my village bay. Mga paguli na ko. Saon ako pagsultihan ako palangga taon. Sugot kasi usak simana ako dito. Pero di sa may balibad kong sir. Ako ni trabaho. Tag-ana kon kinsa ni. Tag-ana. Siklo. Mao gihapon. Gwapa, nya puti, maayong muago. Makatag-an gihapon ka, babe. Ingon mga nga, maurag yapon ko, gwapa, puti, maayong muagulo. Unsa bago di ay? Babe, kaya nga ka na uli di ay? Ginara, di ka. Dito ko sa parlor, babe. Nagpa-parlor ko kadiyot ang akong gipa-parlor akong buhok. Nagkagubot na, mura naglanot. Mau ba? Time pa nga na di ay ka. Mura kag naghinuktok ganina. May problema? Babes. Unsay problema nimo? Sultihi ko basi makatabang ko. Sige, may istorya ta. Yaka, dres ko matubangan dali. Grabe din na istorya mo ha. Grabe hasan. Ngano dahil naghinuktok ka ganina? Awa, babes. Awa. Pero doon nakahasol nimo no. Sultihi ko basi na makatabang ko. Kawan kining. Babes. Ugma ba? Larga ko sa Manila. Ha? Saksiban ako dito. Usa ka simana ka dito? Buti may pasabot no, usa ka simana nga wa ka dinhi sa bahay. Babes. May problema mo gano'n nga mong sister company dito sa Manila. Mga akigipadasa mo manager. Ay bahin mo gano'n sa computer o uban pang mga electronics problem ba? Mao nga iya kong palargahon ugma. Saksiman ako dito, babes. Usa ka simana? Babes. Kadali, good. Alkansi ka sa biyahe, ana. Labi na sa imong piti. Ang sakto, ana, usa ka buwan para makapamalit pa ka dito ba? Nga dati kong mahalon, babe, ha? Huh? Dito sa Manila, ha?
Ha? Paliti ko kaya akong ipanghambog sa akong amiga nga gikan gidi sa Manila. Dili ni ukay-ukay. No, pagkakidot mo dahil taon, trabaho taon ni Babes, dili man taon ni suruy-suroy, may magsuroy-suroy sugbo ni na unsa. Wala na suroy-suroy sugbo ay. Wa na lagi. Nga na. Basta, babe, binig-uli ni mo, dadi kog something. Something nga unsa man ha? Silingan sa anything. Titoy. Babes, ato na ko. Nanasakyan na namos kompanya mo ato na ko sa airport. Ay, mo na kong biyaan, babe. Ay, sa gago niya kay Kuya Juan pag di ko kalarga, bida. Unya biyaan ka, unsa man taon. O sa simana raman ko dito muli, raman dayon ko. Ano muli mo sa dayon ka? Uy, di ka makapamalit dito. Depende rin na. Na pay time. Pag-amping dito, ha? Natural. Ikaw saan pag-amping din ha? Ikaw biyang usa din Panira yung supultahan, permi ha? Nya. Bayo, pasod, bisa kinsa. Yes, babe. Sige. Anton ko. Gaksasa ko. Ay, bida. Di ko kagilawa, uy. Muta. Ay, pag-ago, kaya di ko kalahit. Di ko kagilawa. Kayo, luwag-luwagin sa doy. Kana. Ay, pwede mo pa ang ka diyot, ha? Pansin mo. Managinot pag yun ka? Wala, di. Bidasan mo. Pasig bada pa ba? Kadiyot talaga ni. Gamitan lang ta ni initik-tiknik, ha? Ano? Kupo-kupo, dahil ni Gauman, tagak niya, kitang barinaw. Mau ka, babe. Uy. Na, gibusinahan na kasi yung driver. Masig malate nung kasi mong flight. Ay, inahak, pero dawan, inahak. Sige lang, balik na ko. Manda ka, ha? Prepare for the civilian attack. Ay, kapala ka, babe. Lagi akong handa. Sige, harin ako. Ha? Paniras pultahan, ha? Basig dain niya yung musuod din, Nawarap ako. Sige, harin ako. Bye. Tiadsin ka dito, tiadsin. Babe. Super Babe. liog ni mo. Babe, amping. Sige. Amping, ha? Sige. Bye. Bye. Yes. Usa siya kasi mana. Makakiatagit ko. Ito na sila. Tawagan ako si Mare. Dali agad mong naabot, Mare. Unsa man di ay. Pag-chat ni mo na ako andam na ko daan. Wow, ha? Parang dili excited. Nya unsa man? Tana, let's get ready to rumble. Unya lang tawagan sa ako ang mga debut cards. Sige. Kaya mag-ilusog ko kanina, ha? Nakilarga na ko pa doon sa Manila, pero ang akong unang-una, tuwarag kong asawa. Mao nga, ako yung gidali taon pagkuman ang problema dito sa Manila para makauli dahil ko sa amo. Unya, ay yes, nahuman na gitaon ako trabaho. Makauli na gitaon ko. Okay na kani. Ugma pa man akong flight pagbalik sa Cebu. Makapalit ako pasalubong sa kong isis. Mananghil ko sa kong manager rin ang lakaw na ko. May paliton kong pasalubong. Sulpat ang tanan nilang problema din Balipay na ako manager dito sa amo taon. Kaya ako mang nasulbad ang problema din Nanghil ko. Nya, nakauli ko sa amo. Kay Pilar may dagan sa plano. Luparon naman na. Padung dito sa Cebu. Nya, usar ba sa kauras kapil? O nya, sa diyan nabot ko. Nakauli ako sa bahay. Doon ako sa bahay. Pulpita. Doon na lagi ako. Wa ko patod sa kiyanan sa kompanya. Nagtaksir ako kay ako ipahunong sa layo gamay sa bahay. Aron masurpresa ang akong babes. Ang simbiya babes na ako. Wa siya'y kalibutan nga naabot ako. Naasya sa may bintana. Ano kita ko niya? Mulipot ko. Tingali, adto ko agis ko sina. Mutuyo ko nga rin napita. Hello, Mads. Nanawag man ka. Ha? Napahuway sa akong Mads. Uy, nanakit na akong kalawasan sa pagbinalitok. Grabe, good kaayon siya ko Tanang style iyang gi-apply. Pahuway sa ako ron, Mads. Sige, Mads. Okay, Mads. Bye, Mads. Basta lang yun ining Mariel Mao. O ako magtuong nga hilig sa day siya anak da. Sige
Bisaya ka ha, no? Wa pa sa ka magkamuritsing, no? Taga na kinsa ni. Taga na na yun. May Kuan. pangyo ka, basta imo mataganan. Clue. Klukoy. Dili mo ako sulpiyot. Maayos romansa. Kusog manguot. Murag buang. Maghalhal. Inigkahuman. Sobo ko di uy, ikaw na, pre! Basta kusog banguot, ikaw na, pre, no? Gigit pre. Si pare, ganun. Pre. Ikaw, good. Si pare B. Pre, babe, siya mo, nusa ka tanag kong pare, ha? Sobo ka na, babe, uy. Joke na to ako, uy. So, sa imong mata. Dali mo sulti kang tarong. Agad. Sultis tinood kung kinsa ng pare, ha? Kinsa na? Ikaw lagi. Ayaw kong tunto, ha? Unsa man? Napakasa ka din, ha? Di ba giina, di ka sira perming pultahan? Gisira bitaw na pirmi na ako. Yuday ka na ako, samtagwa ko din, eh. Tako. Di ka makalimutan, ha? Kaysa imong baba mismo ako nabati. Nagbinuhan ka. Di na ka makalimot niya. Tako lang. Namukim sa... Hila ka kasulti ko, eh. Ha? Ano kay kisulti? Sulti ko. Kinsa na imo? Babe. Unsa lagi na, ha? Unsa imo isulti na kung nabuking na makaunsa man, be? Sulti ko. Asa na akong sinugatan? Apagkaan, di daw, no? Ngayo pa kay sinugatan? Ayaw, lakas Gusto kang sinugatan? Dahil sinugatan ay... Agay. Kung di ka masulti na kustinood, mas pa'y pagbulayas ka na niya! Layas! Ambis akong sinugit. Awa kong sa kabagga ning naong sa akong asawa. Tao na akong ipalayas niya, wag yun mo layas. O dili yun mo angko, nagbinuang siya, bisag na booking na yun kayo siya. Usam na ako, bam, ha? Usam ni Klesias, babae ako ng asawa. Paliw, tabagi ko nyo, Ate Pres. Usaman kung kamoy, pasultiyon, Rogelio. Macaroni crunch kay lami. Tinoona, lami kay ng kanang diamond, diamond yema special. May ako ugum-ugum mo na ng mga bata niya. Kining ato ang, ubi yema special. Lami kay na ugum-ugum mo ng mga bata, maglakaw ta. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. Si Rogelio, Ate Pres. Rogelio. Rogelio niya, kanis Rogelio, Ate Pres. Minyo niya. Binuang ni asawa, Ate Pres. Ha? Nagbinuang, klarong kay nagbinuang ni kay ipalarga si Rogelio sa Manila. Anya, tawag din siya siyang amiga. Dahil, makakiat ito rin. Pag uli niya sa bahay, siya, grabe, oy, gipaningot ka ng gipamaulan ko, grabe kay siya. Mailan yun ni Ate Pres. Pag uli ni Rogelio, nabatian yung Rogelio nga, kuha niya, kanang tapungan bitawang mata, Ate Babes, Ay, oo. Taga na kinsa. Anak ba? Tapa ng mata. Taga na kinsa ni. Tana, ano siya. Kinsa ay, waiklo, kuan, kanang manguot yun siya. Ay, si kumpare. Pre, ikaw ni pre. Basta manguot, ikaw man ni pre. Wala, no? Pagtanaw, Sakspan. si Akman si kuan. Si pangalan ni. Yambana. Niya sa Jean Aranas di Ate Pres, tagalipata, silipa na to. Tambagan ni ato ang kuan. Nga si Inday Jane Aranas. O niya, mao na problema si Ate Pres. Kaya nasakpan niya yung asawa. Papalayason niya, di na bagid mo layas. Wala, no? Baga po. Paggaon gining. Unsa ko na ikasulti niya, bam, unsa ni klasiya ko no iyang asawa. Ingon si Jodong Rogelio. Kuan, igato na siya. Habi ni mo unsay expression sa mga katigwangan sa mong bukid? Biyain ang mga asawa kay sabwag naglapok sa imong agtang. Law mo kayo, no? Tinoda. Di, mabawra eh. Lapok naman mo, Bora. Mabawra. Okay, dili pa lapok, di matungkad. Bayo! Ano na ti paambi diri Goliath? Panultihon 23:27. Ang babae nagbaligya siyang dungog, litag nga makamatay. Mupong pa. Unya ari po diri panultihon 6, kapitulo 6, Proverbs 6:26.
ang pagpakikilawas sa babae na nagbaligya siyang dungog mabayran rag pilak. Usaning pilak sa ako ang binisayalan? Silver good pilak. Oo. Gold dili na kay bulawan mang. Oo. Pilak silver. Ang pagpakikilawas sa babae nagbaligya sa iyang dungog mabayran rag pilak apan ang pagpakikilawas sa asawa sa uban bayran mo sa imong kinabuhi. Moy pong. Kini Sa ato pati na asawa ma. kini maigo ang babae, maigo pun ang laki. Okay, ang babae og nagbisyo gyud siya. Og labaw sa tanan dong sinder kanimo nga nagpada sa tong suwat dong relyo. Ayaw ka gikasal ba ka mo? Wa ka mo magkasal. Kasal oy kay asawa gud niya. Og nakasal man gani ka mo, mas maayo nga maabtan gud nimo ang iyahang kulokadidang o sa kakaraan pagpakasulti, no? Kay aron sa ingon unsay nga ini mahusay nga imong dili na ka mo cause man kasi tawagan nila, no? Anxiety, o sila di kakatog. Insomnia. stress da siya. Insomnia na, ang kanang di kakatog, anxiety, kanang maproblema ka, di ka Na sa to pa kanang iyang problema, na stress na siya. Iyang pagkabutan kay magduduha pa man na siya. Di pa man gyud na kompleto nga nagduda siya. Adi, nagduda na gyud siya, Nagduda, pero okay, wa gipalaya siya sa niya. kita og ebidensya nga una. Pag-record na to niling adlaw karon pizza 7 maron, no? July 7, happy birthday day Adet, Alicio Candoli sa Alberta Norte sa Bayan Bohol, birthday rin mo July 7. Nining pag-record na to aron Gulyat, duha ka managsuon nga ni dangop ni Tony Rufel tungod kay ilang mga gitikanan gurot og tigbas dito sa Malboal. Sakit kay sa balitian kay wala sila kapalit og tambal ilang dakong kayong samad ilang papa dire sa iyang mama nagsamad sa tinikbasan, sakit kay sa ilang balatian. Pero sa atong drama karug buntaga, masakit ni ang gibuhat sa iyang asawa. Masakit paminaw, sakit mas gitigbas. Sakit ay tinuod limang ka ang iyang banang nga si Ruilio tawgon lang niya pre. Wala gi ko magbinuang pre. Limang ka na anong pre man. Anong pre? Nga imo ko bana. Si Ruilio mo ko. Oy, babes, ikaw din ni babes. Nalimot siya, Nalimot lagi. Nga, klaro, yung kayo nga, nagbinuang yun siya, daamag yun siya. Oy, yung mga ning anak, Ma'am Jen? Pag-umangkon, thank you kayo. Kasi nga niya, John Will. John Will. Pero kung ito kang kulan, ano naman? dili kayo siya sakit. Pero, Di lang tama ko pagkabuntag. Sama na ko nagating talaman nun. Yun ako ay pasultihan.